Straight to the point. Balik ta makasama diri sa tuang nga pagkulo kabildo karong buntaga. Straight to the point. Now atong hatagag pagtagad kay kining ni ang impeachment na trial makasama dugay pa kaayong matapos, no? Dugay pa kayong mahuman, taas pa kayong proseso o niya gibana-bana ni nga modagan og mga 7 to 8 months kasamang nistor. Butang na to pinakamaba unom kabuwan. No, ang pinakamaba ana. So unsa man tarong bulan na Hulyo. Hulyo, Agosto, Septembre, Oktubre, Nobyembre, Disyembre, Enero. No? Kung kana mahumag Enero, pero kay Disyembre, kuan man na ating bakasyon man sana kasama ni sir, murag pila na lang pod ka mga kanang naa nga hearing singali anang nga Disyembre. So do ka mga tulis mga mahuman tingali mga Pebrero or Marso. Kining ni ang mga impeachment trial. Pebrero, Marso, gawas lang kung atong pasagdaan Senadora Risa Hontiveros nga ingon na siya nga murag wa pa gani ka cross examine, ingon nga murag duna nay kanang na impeachable offense ka sa mga nisto. Motong gibaraw sa ni Senadora kanang naang Pia Cayetano. So muna nga kaning ni nganong mo o kinahanglang mo dangat pa siya or kanang mahuman siya og ingon ana kadugay unya kasayod ta kasamang nisor nga kada hearing mga sukindig paminaw dunay dako kay budget. Unya mo na ba nga kaning niya karong panahona daghan kaayo ang makaigsuuna nato nga medyo naapektuhan nas kamahal sa mga palitonon pero sao nasugda naman sa nasugda naman kasamang nistor di mas may pang ilahan na lang dagoy ning kanang naan dalion kasamang nistor kay aron nga makatrabaho na sila balik sa mga legislation diha para sa makaigsunan taon nga mga nato ang mga kalambuas Pilipinas mo na tutukan og maayo. Kaya karon og ana unya sunan ka ang budget makasama sa Senado di ay kada adlaw. Kada adlaw ang budget sa Senado mukabat og 25 million. Sunan ka anang kwartaha kasamang nisto? 25 million ang budgeton sa Senado para sa mga kanang naang gitawag og operating expenses kasamang nistor. Unya kanang operating expenses nga 25 million dili pa na mao sa impeachment. Ang impeachment makasama dunay laing budget nga gigahin makasama sa 2025 nga budget katong sagaa. Aduna pay gigahin nga moabot sa 27 million. 27 million para makasama ni ining maong impeachment. Unya, sunan ka nga, na may gastuhon gyud. Kaning sa ilaha lang daang suot, kaning ilang robe lang. Kaning ilahang unsa man ning kolora kasama nga Marisa, no? Kanang murasag maroon or puwa. Puwa ni siya, unya, simbolo ani justice. No? Nagkaning anong puwa man, nganon dili man blue. Sigbingon ka kasamang nistor ba? Klaro kayo nga. Klaro kayo nga kanang naang mga judges BBM gyud na tanan. Ingon ka kasama nistor ngano mga kuan mana. Nganong kuwa ngano ang color ana ngano man kana mang color puwa man gigipili. Nganon dili man itom. Nganon dili man puti. Nga kanang naang mao man ni og kaning porma sa ilahang robe. Mga naminaw na to sa radyo ang porma ani mura nagkanang kana bang giso tuga ba na kasamang Marisa nga mo graduate niya kasamang Nestor ba. Bantay ka mga naminaw to na mo graduate og college, na mo graduate og high school. Kanang senior high dili man kaayo tanan nga mga eskwelahan mo gamit og kanang naang tuga. Kuan ra man ang ilaha usahay, no? Kay ari gyud ka sa mga uniform rang uban.
na ari ka sa mga senior high, ari ka sa high school na gyud na mo tuga na sila. Ang gamit nga tuga nila white. White ang tuga pero nabay uban mag-blue ka sa Marisa murag white yun ang kasagaran. Pero ang kasagaran gamiton ari ka high school kanang white niya ilahapod niya kanang kalo no? White sab kasamang nistor. Ana na sa mga senior high school. Pag-abot nimo sa college, pag-abot nimo sa college makasama mo na nga ang ilang gigamit na sa dia itom. Itom na sad kasamang nistor o niya itom sa ang kalo itom pod sa kanang naa nga sa ubos kanang tuga ana. Pero kanang mga instructor, mga instructors nato, kanang mga deans, kanang mga na ang mga sa tawag ana, mga professor, itom sana sila ilahang gamiton na uban ana nga depende na butang buda diri kasamang nistor ana. Kani nganong kuan man nganong pula man. Kanang masteral mga doctorate doktoral na nga kuan kanang naa nga mga kanang mga instructors. Kani pula wa na nagpasabot nga puwa na kay BBM puwa na tungod mga sukindig paminaw kay nagsimbolo og justice. Nagsimbolo og hustisya. Bisan gani ang ilaha nga mga kanang naang folder kasamang nistor puwa kay nagsimbolo kana og justice. So muna nga manghinaot ang uban nga mga senators o kanang mga senador ilahang kanang naang barugan kanang ilang gisuot kay gipili gyud ang pula. Dili blue, dili itom, dili puti, dili violet, dili purple, dili burgundy, dili tangerine kasamang nistor. Tungod kay kana nagsimbolo og hustisya. Unya ang kwarta anas kanang naaglagi mo na nginta nga grabe day kamahal no kay matag usa anak murag mo kabat og 70,000 pesos. Ang kada usa anak di day tuga nga pwede na mangabang minta tong wa day tuga nga puwa ka sa mangnisod katubang panapton lang ba nga may daghang panapton puwa sa kolon nga dagtag 70,000 o kana bang sa kwarta gunas mga tao. Kwartas mga tao unya sa ilaha lang gisulob tanan ang nagasto tunga sa milyon. Tunga sa milyon ang nagasto. Ato ko nung paminahon si Kwan, may senador Ping Lacson para nga Kwan gyud nato para nga paminaw gyud nato nga si Lacson may nag-ingon makasama nga gasto sila mga 500,000 ani. Unya kana ilang robe mahal kaayo kasamang nistor. Dawa sa 25 million kada adlaw nga gigasto makasama sa diya sa Senado, lain pan 27 million para sa impeachment. Yung nauna agudaan sa tulo ka adlaw lang sa tag 25 million, 75 milyones na. Sa unom ka adlaw ang budgeton 150 milyones. Ang budgeton para sa impeachment mga sukindig paminaw unya ang ilahang gigukod ang 612 million lamang. Kunuhay confidential funds. Og ingon man kaning uban nga mga aligasyon nila. Ato ko nung paminahon si Ping Lacson kasama nga Gerald B. Okay, tanawa Tanawa Senador Ping Lacson. Okay, ito paminahon sa Manisora. Straight to the point. 27,544,000. 544,000 pesos. Enough na yun. So, ang med assistant, around 500 sa pagpapagawa ng ropes. The initial information is that 60 ropes yung pinagawa at 7,000 per piece. So that's around 400 siguro. There's at least 27 million, not 26 million. Enough yun, sir. Tanaw ha? I don't know. Kung di magamit, sasoli sa treasury. Enough yun, sir. Patuloy, sasoli sa treasury. Sir, sapat na pesos last year, ito magagamit lang yan. Sir, enough yung 27M, sir. I don't know. Okay, sir. 27 million. There's still 27 million. Kasi ang total appropriations for 27 tanaw ha, so 20 544,000. kana ha, tanaw ha. So na i-budget 27 million para sa impeachment. Gigahinan yung budget atong 2025 gaan nila. Gibahinag budget kining maong impeachment
para nga kanang naang ambot mulampos ka ha or o niya kaning niya dili pa ni mao mga suking tigpaminaw sa duna kunoy mga gipanghatag sab kuno sa mga ni pirma atong sa impeachment kasamang listo. Si Senadora Amy Marcos man sad kay pagka 2024 katong impeach katong gi-impeach si Vice President Sara Duterte atong unang pag-impeach niya, ingon sila nga naa kunoy 151 milyones kuno nga ayuda kuno. Karon kay murag nagamay ang budget na kunoy mga 20 million kuno ang matod pa ni Senadora Amy Marcos. Mo tinuod baka na. Pero may siguro, ha? Grabe makadakon og gasto, no? Unya karon 25 million kada adlaw. Unya naapay giduga nga 27 million para ni ini. Ang sila lang suot daan 7 mil, mugasto kag ingon ana kadako ka sa mangnisor samtang daghan kay mga pobre nga mga nag-antos din histambalanan, mga senior nato gani wa man gani sila kahatag og dugang budget sa senior. Naka naman senior citizen nato daghan kay intaw sig follow up kanus amam intaw may ma-appeal ani oy. Hapit na mami wagtang dires kalibutan wa mami katilaw sa among senior kay ignon ra mami sa taga DSWD taga City Hall ignon ra mami sa taga Oscar kasamang nistor nga nay maghulat lang gyud tag nay mamatay nay. Pagawa ng robes. Tanawa ha? Niya mo gasto tag ingon ana kadako nga budget kasamang nistor. Okay unta og mo gasto tag ingon ana kay normal man gyud kuno nila 25 million ang gastuhon. Unya nga tong gitrabaho nalipay ba ang mga kaigsuuna nato? So pagkalipay na puno manos bagulbol ka. Diya pa si Kwan, unsa may Kwan ni Senador Win Gatchalian. Biko na ito ko nung paminahon Senador Win Gatchalian, ha? Ito paminahon sa kasamang Kwan, ha? Kani si Kwan, ha? Sumuna nga, no? Si Kwan man na. Matod pa ni Senador Win Gatchalian. Biko na, unsa may, ha? Per day is about 24 million, no? Almost 25 million, no? Just to operate the Senate. The Senate is a big institution. We have 2,000 people, may 1 billion. Budget ng Senado per day is about 24 million, no? Almost 25 million, no? Just to operate the Senate. The Senate is a big institution. We have 2,000 people, may 1 billion. Budget ng Senado per day is about 24 million, no? Almost 25 million, no? Just to operate the Senate. The Senate is a big institution. We have 2,000 people, may 1 billion. Tanawa ha? So muna ilang budget? So gikumpirmar makasama na sa duha ka senador ha kay bisig mingon sa kasamang Benji nga kay kuan ra man na kay kinahanglan nga dili ta hirse dire kasamang nistor. Kinahanglan nga dili ta hirse dire. Onya gusto sad ang katong to ang taga prosecutors nga mingon ngano yung man gipahibalo sa mga tao di na tinuod oy. Ato ama mo'y witness nga expert sa NBI hala sige ipa-authenticate ni tanawa ha? Grabe pagkadako di sa gasto uy. Unya kanang kwarta ha asam na gikuha kaban sa katawhan kasamang nistor. Ang gikuha ana. Unya karon ang ato ang oras sa Senado, ang oras sa Senado mga sukintig paminaw na focus gyud dito sa impeachment. Bila na lang kaadlaw ang ilang paghimo sa mga ilang mga komitiba. Sumayo dagoy ani nga di na maayo na maabot pagkuan oy dugay na kay nang mayo dag galing kay og kuan sad kasamang nistor. Palitan og tibuok adlaw sad sila nga mag-hearing tingali. Murag apil sa tang wa tay tuog sad porno. Tanawa ha? Sumuna nga kanang ang kaning niya ilagi ning gibudgetan mao na di ay nga tiyala bitaw ta mo nang ayaw na lamang kahibulong ato mga senior diha nga sa maning wa pa man gyapon may maapil.
Way kwartang gobyerno para sa mga senior, sunag ana. Way kwarta. Nga aron nga madungagan ang mga gidaghanon sa mga senior. Ha? Ato mga kanana ang mga kanang na ang ato mga tambal sa mga pampubliko nga mga ospital kuwang paghihapon. Ato ang mga masin di ato mga laboratories kuwang paghihapon. Ha? Dagga mga naglisod gamahal sa mga palitonon, mahal sa abono, mahal sa laog sa pasaw. Wa nila tagai og solusyon unsaon na. Ha? Apan ang kwartas gobyerno sunang kamo gastog 25 million kada adlaw. Ha? Nya di apay sa impeachment gigastuhan gyud. Muna mga tao di malikayan nga magbagulbol, masuko, mga sukindig paminaw kay sa mga nay kwarta pataka ra magwaldas. Ha? Ato ni hatagag pagtagad unya sa pagbalik nato makasama arita sa reaksyon no sa mga prosecutors kay katong ingon sila ba nga wa gyud kuno mabungkag ang ilahang witness, wa gyud kuno mabungkag ilang giingnan ang mga tao nga nalipay kuno ang mga tao. Ato lang presko na nalipay kuno mga tao nga nagsugod gyud ang impeachment trial kay baog gyud kuno gihulat sa mga tao nga patubagon si Vice President Sara Duterte. Kinahanglan gyud kuno nga makabot nilang hustisya. Ha? Ambot og kinsang mga taong bayana inyong gipasabot. Ha? Standby lang sa magkasama kay balik ta karon taod ha sa human sa tuang RMN Network News, balik ta magkasama kay basig makauban na nato sa Tony Rufil ha. Standby lang sa ha.